Hello, maayong buntag na nasadta karon magsaba-saba na sadta mga kaigsunan. Mao kini ang atong hisgutan mahitungod sa mini nga magtutudlo. No? Ang mini nga magtutudlo mga kaigsunan. Mahibala sayon ra kay mahibalaan, no? Unsaon siya pa makahibalo ka, no? Pinagi sa iyang sinultian mahibalaan nimo na siya nga siya mini nga magtutudlo. No, kay kung unsa gani ang nasa kasing-kasing niya, mugawas na siyang baba. Walay magdagkot og suga para taguan niya dito sa aparador, no? Kundi malantad yun na siya, may balaan yun na siya, no? Mahayagan yun na siya ang tibuok balay, no? Dagkot kay dili suga kanang suga sa fluorescent or sa light katong suga sa unang panahon, no? Sabi niya, walay magdagkot og suga nga taguan sa aparador or sa kabinet, no? Kundi butang yun sa patunganan para mahayagan tanan. Yun ana na ang but niya pasabutan na gikan sa imong kasing-kasing. Kung masako ang tao bugawas yun na si mong baba, no? Kung ikaw mini baka o dili. Mao na siya ang mga pastor. Makita nimo nga magsampit kaniya Ginoo apan dili makasulod sa gingharian sa langit. Tungod kay mahibal-an na nimo din nga mini ang iyang mga pagsangyaw or sa iyang mga pagtudlo. Ano man, ang iyang mga katao nga iyang gitudloan, kung naa kasi ang tapad, mahibal-an nimo na nga siya ba mini ba ang ilahang pagtulunan. Sayon ra kay na pag-ila, no? Mausad na mga igsunan, kana sang giingon sa atong makagagahom nga ang kahoy maila siyang bunga, no? Kung maila siyang bunga, dili man pwede ang kahoy nga santol mamungag istarapol, no? Ano yung gingon? Dili pwede nga ang kahoy nga igera lain ang bunga, no? Kanalan kung santol ang kahoy, santol sad ang bunga. Maura na siya. Kung unsay naa sa bunga sa imong kasing-kasing, mugawas na sa imong baba. Manang walay magdagkot ug suga nga dili mahayag. Mahayag yun na siya. Manay buot pasabot sa mini nga magtutudlo, no? Dili kay kanang musulti ta nga ang mga mini magtutudlo kana sila dili na pwede, no? Kay nanaot ka ana sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Tanan nga reliyon ni gamit ana, si Bisan kinsa ni gamit ana, pero ayaw na ninyo gamita kay mahibal-an gihapon mo. Kay ang pagtuki sa mani nga magtutudlo pinaagi na sa sulod ninyo, no? Mahibal-an na sa mga tao nga inyong gitudloan, mga kaigsunan, no? Pinaagi sa ilang mga istoryahan, no? Kasagaran na magtapok-tapok, maminaw kasi ilang istorya. Dito ni mga mahibal-an ang nagtudloan ni mini nga magtudlo kay ang ilang inistoryahan puro kadaot, no? Walay tarong nga istorya, no? O nga mga kaigsunan, usab sa tagmay mga igsunan sa panultihon sad nasa mabasa dito nga ang taong buang-buang ipahibalo dayon niya ang iyang kabuang. Mo nang kung makatapad ka og taong buang-buang, bisag wa nimo siya istoryahe, musulti siya sa iyang unsay nasa iyang gibati, no? Mo na kasagaran bisag asa ka pa madtuan na tinuod na ang akong gisulti, no? Usa pa para sa pag-ila sa mga dili kuan mga mini nasa mga timailhan dire sa Galatias 5 19 hangtod sa 26, no? Basahon nimo nang una niya, makita nimo dito nga unsa ang espiritong dautan ug ang unsang espiritu na maayo. Basahan na diha para mahibal-an nimo, no? Naana sa sulod sa kasing-kasing sa tawo mahibal-an nimo kung unsa jud ang tinuod nga mini nga magtutudlo. Pero gusto kag maayong magtutudlo naasad sa ubos sa 22 hangtod sa 26. Sa 19 hangtod sa 21. O diyan makita nimo tanan kung unsay maibot pasabot nga na, no? Yung ana lang na siya gusto mo mag-cut on o makabalo sa wala ninyo mahibali. Katong akong gibanulti wala ko muhatag niyong bersikulo para mutuo mo or dili mo mutuo. Mo nang wala ko muhatag niyong bersikulo tungod kay kanang iyang gipanulti kadaghan na yun na nadungog, no?
basin asa pa mo madungog na ninyo ng istorya ha nagikan sa Ginoo, no? Busa dili maayo nga manaot ka sa imong isig ka tawo, no? Katulad sa mga relihiyon, dili pwede dauton ang mga relihiyon. Nganuman dali ra kang mamatay kung manaot kag relihiyon. Saksi ko ana, gamay pa ko, bata pa ko, naibalon ako ana nga kung manaot kag relihiyon di ka magdugay, no? Kung mga dautan ang mugawas imong baba di ka magdugay, no? Mugawas ang tinuod, no? Mana akong pahinomdom ang mini nga magtutudlo mahibal-an mo sa iyang inistoryahan kay kung unsay naa sa iyang kasing-kasing mugawas na siyang baba, no? Kung mga bakakon ang mga tao, bakak sad ang matudlo, no? Bakak ang matudlo sa iyang mga tao. Nya mataparana nimo, mahibal-an nimo didto, no? Ngana ra pag ila sa mga taong mga mini nga magtutudlo kanang giingon nga daghan untag magsampit ka na kung Ginoo pandili makasulod sa gingharian sa langit. Kay kung magsampit ka sa imong amahan, magsampit ka sa espiritu, no? Kanang imong gipamulong espiritu na mo nang dili ka pataka-taka ka og istorya kay ngano makadaot na ug makasunog na sa tibok lasang, tibok kasing-kasing sa tao, makapaguba na siya. Mo nang magamping ta sa mga atong inistoryahan para di ta madaot, di ta mahukman pinagi sa atong mga pulong. Kung nang hukman ang tao base rasad sa iyang gipanulti mga kaigsunan, di man ininyo kana, no? Tungod sa iyang gipanulti, ang kung unsa gani ang nakapuno sa kasing-kasing, mausay isulti sa baba o mausay nag-aghat kani